guys! Welcome sa among vlog. Karon guys, kay maggalad mi sa among pukot. Og naming mga bata. Og maglihi mi sa among pukot. Naay si Lula giandam nga lugaw. Unsay tawag ana mga bata? Lugaw. Nay gata. Para sa halad sa pukot sa akong lola, sa akong mama. Sige. Unsay masulti nimo Paul? Ay kaulaw Paul. Dili sa daw kaunon, gunita nan sa ha. Ampuan pa na siya ni Pastor. Sige, ato interviewin si Matoy. Unsay masulti mo Matoy? Unsay masulti mo Matoy nga nakilugaw? Guniti mayabog toy. Sulti lang. Sige lang. Napasalamat. Ay, smiling kay si Matoy. Si Ate Darlene na lang din. Unsay gusto ni Ate Darlene? Ang ulo mo sa Ate Darlene Ito Ate Darlene. Sige, mag-ampo na si Lolo. Mga Diyos, pag pinipagkaunod ang pag-abiton, Lord, mukinabiton, dawaton, pero sa mong dihaga, diya ka ni mo, Lord God, mo kinipanalangin sa tanan kabataan, mag-aagod sila sa may panglawas, may kalipay sila sa tanan nilang pagkaon, na imong panalangina. Dawatan mo kiniginuo, kay kaniyang Kristo nga mong Diyos. Amen. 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 Kung kisa una matahurot. Sige, contest day ni. Kung kisa una matahurot yun, urot. Sige, anya na, ready, set, go! Sige, Inay, Matoy, Inay Toy. Sige. Si Ninyo, ako Ninyo dire. Loy, pas si Loy. Yay! Ano masasabi mo, Ninyo? Masarap? Masay masulti sa lugaw. Masay masulti sa lugay lang. Lipay. Masay masulti ni mo, te. Lami, dili. Lami. Masay masulti ni Jimmy. Lami, ang gula. Ang gula dyan eh. Masay masulti ang Julika. Yan, masulti. Basta siya, building ka ron. Na-I premium. Si Matoy, akong idol. Ay, masay masulti ni mo, Toy. Salamat sa Ginoo kay. Yay! Para kang Matoy. O si Ate Darlene. Bawalan siya tayo. Alam mo, nanay winner ma. Nanay tayo winner. Dali. Ibutang ang blanco sa Tunga. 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 Okay. Isa sunod. Paspas ito eh. Paspas ito. Second nila. Second Judy May. First. Third. Third. Paspas eh. Ay, si Matoy first! Yeah! Lula, tubig daw. Anong Lula? Tubig. Apo lang, third. Ano masasabi mo, Paul? Ano masasabi mo, Paul? Apo lang masasabi mo. Andiyan ba suotin mo, Paul? Nakabot dyan sa wala, oy. Lami man na. Ay, para man, lami man na siya nga lugaw. Kay pilit, yan ay tuno. Lami, gid siya na. Dato. Port, ma. Dara, port. Dara. Kisa man yung bata? Laisa. Bahala nagdili. Makadaog. Basta nakakaog lugaw. No? Busog. Naanay premium. Sige, mag-interview na ako sa winner. Sa itong third. Kasi masulti ni mo, madam. Kasi masulti, Paul. Dali, Apple. Kasi masulti, Paul ba? Ay, showbiz man kay sa Apple, oy. Dara, ang ato pinaka-first. Yan yung pinaka-dako. Sige, ano masulti na to, madam? Dalugo essential.
Masa ang lugaw? Hindi siya mahalaga. Hindi siya mahalaga. Bakit hindi mahalaga ang lugaw? Ang lugaw ay buhay. Hindi siya essential. Dapat pagkain talaga yung yung pagkain. Direta. The interview. Ang nakadag. Kung sa may gibante ka, may kaulan ni humagkaon. Basta gagamay naman niya Judy ang plato ma. Judy mi. Ang sa may gibante lang ka. Wali payot. Padali Angelica. Ba natin. Ala, si Matoy. Hello, ay. Oh, very good. Yay! 5 na. Mga kaigsunan, yung anime maghalag sa amuang pukot ug maglihi. So, sa mga pukot diha, mga naman nanagat, ingani, kay sure ball yung kayo ni. Nya, napag yung isa diri, dako kay buyag, ingani ka dako, matoy sa pukot, murag balina. Nay, ngay tubig, nay. Yata sa ilang ihatag sa nagkaunang inang sa alam ko. Yata siya. Busog kita. Sunod si Darlene. Yay, Darlene. Dali atoy. Si Mati na yung pinaka-first sa tanang first. Angelica. Sunod ninyo. Very good. Si ninyo sunod. Sige lang. Nililang ko na makadong paspasan. Basta ang importante makakauntanan. Busog man. Tanan ha. Dili pwede mahabili ang plato. Yun si Lola, magpasalamat ka Lola ha. Kay gipakaon paglugaw. Napa siya premium. Giservisyohan pag ito. Yay, first. Congrats. Yay. Jessica si Dini. Unsi masulti yan ay premium. Sulti yung duwa. Ka na may premium. Asa po salamat. Ogsa? Si Apo na siya. Ate Ganggang doon. Si Ninyo, ay si Darlene Kalima. Ikaw si Ninyo. Isa ka baso. Si Angelica. Ato na lang kayo mo ha. Wala pa. Wala pa kayo. Dos, matay basta 5. Uy. Yehey. Magdungan tanan. Musultig. Salamat, Lola. Wala lang. Wala. Inay. Sige. Patoy. Go. Ay, butan kayo si Lola. Sa una nga wala pa mo, si Lolog, si Lola, si Panagat, kami antig lingkod diha nga mga ana nga lugaw. Kami tikawag lugaw sa una. Nya ang pinakatunga sa una, si Ate Ganggang. Kabalo ba mo? Sige, mag-sorry ko ha. Ay, sorry na mo sa una. Mag-ingani si Lolog, si Lola. Ang naasa to nga si Ate Joy, si Ate Ganggang, tanan bata, si Wani Dodong, si Alas, ako, si Ate Ay, kami tanan. Nya pagkauman, nag-story pa ko mama uy. Pagkauman sa una mo patong mi diri sa pukot. Kamu social mo karon kada mo sa bangko. Ina pa jud premium no. Kami sa una wala jud premium ang amo kaon lagi miglugaw. Paghuman na mo kaon lugaw, kami ra pud mo kuyong ilalulo mo agtos dagat managat. Ya dikto makita na mo dagko kay mga isda. Sama ka dagko ni Ate Ganggang. Ning anak kada ko mo makuha. Unya, kanang dagan magkuha kay nagpasalamat sa Ginoo. Unahon yun ang Ginoo. Sumaw na mga bata ha. Okay, daghang salamat.